Gipahigayon karong adlaw Hulyo 10, 2025 ang laing hugna sa Suroy-Suroy sa Barrio program sa ikaduhang termino ni Mayor Rolando Clarix Uy sa Barangay Puntod ning syudad. Lakip sa mga serbisyong napahimuslan sa katawhan sa Puntod ang nagkadaiyang PhilHealth services sama sa PhilHealth enrollment and updating, konsulta registration, pagpanghatag sa PhilHealth ID cards ug member data record, health risk assessment and profiling ug medical consultation. Aduna usab libre nga laboratory, ingon man eye care ug dental care services. Samtang aduna usab gitanyag nga lugaw ug tsampurado alang sa mga kliyente. Ang Suroy-Suroy sa Baryo usa sa mga flagship programs ni Mayor Clarix nga hiniusang gipaluyuhan sa City Health Insurance Office, City Health Office, J.R. Borja General Hospital, uban sa suporta sa City Disaster Risk Reduction and Management Department, City Social Welfare and Development, City Public Services Department, kauban usab ang PhilHealth Region 10 ug mga opisyales sa barangay, mga barangay health workers ug mga nutrition scholars. Ang Suroy-Suroy sa Baryo program ni Mayor Rolando Clarix Uy ginapahigayon matag adlaw Martes ug Huwebes sa tinguha nga mahatod sa tugkaran ang Clarix nga serbisyo sa panlawas sa mga kabarangayan ning syudad. Kauban sa kamera, June Cañete, Joanny Abejo, kini si Archie Pagayaman alang sa City Hall News Updates.